ug atong hatagan sa masipang pasidungog ang mga santos nga diin atong gipasidunggan o gipistahan karong adlaw atong silang hatagan sa masipang pagpak. Mga igsoon, sa di pa ko mo hatag sa akong pamalandong o sa akong mga wali o pamalandong karong adlaw, gusto ko nga makakita kamo, mutanaw kamo sa atong painting din sa atong dome. Kining nasa tunga. Kabantay mo, kining painting sa atong dome, nindot kaayo. O gani, na-feature kining atong simbahan sa exhibit sa Ayala Museum. Ug moadto mo sa Ayala Museum sa Manila, naaning atong painting sa simbahan sa Balilihan. Unsa may naadiha sa tunga, tanawan ninyo, sa tunga naadiha ang Santissima Trinidad, Amahan, Anak, o Espiritu Santo. Unya, gilibutan siya sa mga anghel, kerubim, serafim, mga anghel, o arkanghel. Unya, kanang naa sa kilid, no, kabantay mo, naigada o piano, naigada o silhig, naigada o flag, naigada o mga gamit sa bay, mauna ang mga santos. Kana nga painting na sa atong tunga sa atong simbahan, maunay atong gipistahan karon. Kahiusahan sa mga santos. Gituyo na ngano nga naa na siya diha sa tunga, Communion of Saints, pagpahinumdom kanato nga kitang tanan dunay kahigayunan nga makaabot diha. Ako karon kay ni apa man ko aning atong walihan. Kamo naglingkod pa mo sa mga lingkuranan. Pangandoy natong tanan nga matipo og mahiuban sa mga balaan sa langit. Mauna karon ang atong gipistahan, Solemnity of All the Saints. Unya duha man ka klase ning mga santos. Naay gitawag og mga devotional saints. Kinsa man ning devotional saints, kana mga santos nga naa dinhi sa ato nga mga altar. Naay gitawag og mga devotional saints. Kinsa man sila? San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Isidro Labrador, San Antonio de Padua, San Vicente Ferrer, mga santos nga nailhan o giproklamar sa simbahan nga atong devotional. Pero naa po'y mga santos nga ang Ginoo ra'y nahibaw. Tua na sila sa gingharian sa langit, pero wata makaila nila kinsa ilang ngan, tagadisa sila, unsa ilang mga kinabuhi. O maunay hinungdan, nga nung karon, giusa sa simbahan ang piyesta sa mga santos November 1 o piyesta sa mga kalag November 2. Giipon sila. Nga naman, karon gitawag kini og Solemnity of All the Saints, piyesta sa tanang mga santos. Sa Espanyol, gitawag kini Todos los Santos. Gikurida sa atong pagpista nila. Mga canonized o proclaimed saints, o katong mga santos nga ginuuray na sayod kung sila tuan na sa gingharian sa langit. O kinsa man ni sila, kini mga santos nga wa mailhe, posible nga inong lolo o lula, atong mga uyong o uyang, inyong mga ugangan nga kaniadto inyong gialimahan, posible nga sila nga tuan na karon sa langit na santos, katong mga panday nga gatukod ani atong simbahan. Kay bawo mo sa kasaysayan nga kining atong simbahan karon sa Balilihan, ikaduha na ning simbahan kay unang simbahan nato katong tabok sa highway, di ba? Nay marker dito. Gisunog kini sa mga gisunog to sa mga Amerikano atong 1901. Unya kay gisunog man sa mga Amerikano, gatukod sila bag-ong simbahan
mao ning simbahan nato karon. Posible nga tuwa na karon sa langit ang mga panday, mga mason, tanang trabahante aning simbahan nato karon nga wa ta makaila, nga wa sila iswildo, wa sila isuhol, gahago sila, gatagbo sila, katrabaho sila aron mapurma ning atong simbahan karon. Mamahimo nga tuwa na sa langit katong mga uyuan ninyo mga iyaan nga maoy mitabang ninyo aron kamo mahiluna sa inyong kinabuhi. Mamahimo nga katong tuwa na sa langit karon katong mga iyaan ninyong lagas nga maoy nang hinguto ninyo, nagpurga ninyo aron mawain yung mga bitok, mawain yung mga kuto o kujaman. Mawa ang inyo nga mga dalikdik sa buhok o sa liog. Mga santos nga wa ta kaila. Tuwa na sila karon sa kinabuhi sa langit. Maunay atong gipistahan karon. Unya sa ebanghelyo karon, kawantay mo gibalik-balik sa pulong sa atong Ginoong Hesukristo ang word nga bulahan. Diba sa atong kalibutanon nga pagsabot og manghisgot ganit ang bulahan, swerte, mamunay bulahan, swerte palaran. Diba mo yung tag, bulahan kamari, swerte kamari, kay katulo na kamaminjo, ako kasapa. Diba? May hanak tausahay. Pagkaswerte ni mo mare nga daghan kag alote o daghang mo padahan ni mo o allotment kada buwan. Pagkaswerte ni mo nga naregular na ka sa imong trabaho. Pagkaswerte ni mo nga buutan imong mga anak. Pagkaswerte ni mo nga dato kag pamilya. Di ba maghisgot ag bulahan, swerte. Pero matinga ka nga sa ebanghelyo karon ang giingnan ni Hesus og bulahan mga gidibalas sa kalibutan. Bulahan kamong gigutom. Bulahan kamong gidaog-daog. Bulahan kamong mga gilutos. Bulahan kamong gibugal-bugalan. Bulahan kamong gidaog-daog. O gimong hunaw-naon sa unsang paagi nga sila nahimong bulahan. Mao man ni mga gidibalas sa kalibutan. Pero ang pangutana, unsa may nakapubulahan kanila. Nganong giingon maginogbulahan mong mga kabos, bulahan mong mga gidaog-daog, bulahan mo nga mga sinalikway, bulahan mo nga mga tinamay, bulahan mo nga mga nilutos, sa unsa mang paagi nga sila nahimong bulahan. Tagaan ta mong example, ano makasabot mo sa ebanghelyo karon. Di ba kailaman mo og mga anak o mga indigents, di ba? Mga anak o mamaligya kandila, mga anak o badyaw, mga anak o mamaligya balon. Kabantay mo, pakanaragod ng mga indigents. Kabantay mo, o pakanoon ang mga tao nga pobre kaayo, pakanoon ninyo mga tao nga ipanggutom, sa may ilang buhaton, magsimuaw sila. Sabot mo magsimuaw? Mga batanon, mga youth, umo kay sabot usay kay simuaw no. Awa lagi taganaan lagi na ho. Samay kay simuaw. Kanang kay simuaw, kana bitaw magkaon ka nga murag daghanon ni mog kanoon og sud-an dinhi nga murag muburot imong ang papangig. Nga bitaw kan daghan bitaw kanoon dinhi daghang sud-an. Pakanara gud ang mga tawo nga kuwang og kaon, magsimuaw na. Samay kipasabot, anha. Nga nung magsimuaw man sila, usay mo ingon ta nga, way etiquette ni mga tawhana kay way proper manners. Pero gasimuaw na sila, nga naman, kahibaw sila nga nakakaon sila karon kay piyesta sa balilihan, wa sila kahibaw, ano sa sila sulod nga makakaon. Nasabtan ba ko? They appreciate the blessing of God because they know for a fact that there is a grace, there is a blessing today, and we need to consume and we need to savor the food
that is offered to us today, because we do not know when will be the next time that we can eat sumptuously. Diba? Muna ingon na Ginoong Hesukristo karon sa Ebanghelyo, bulahan mong mga kabos sa Espiritu, kay inyo ang gingharian sa langit. Ang mga kabos, ang mga pobre, muna kasagaran nga dali makakita sa kaayo sa Ginoo sa iyang kinabuhi. Nga naman, gasaligra sila kanunay sa kaayo o kaluoy sa Diyos. Kita kong mga arang-arangan, kita kong naay bugas, naay daghang pagkaon, kabantay mo, tilaw-tilaw ang atong pagkaon. Kaya man, di mata nihit o pagkaon, di mata hangul o pagkaon. Mupalit kag pizza sa tagbilaran, kuhaan na nimo gusto kahiwa, pansak sa refrigerator. Mupalit kag cake, kuhaan na nimo gamay, icing, tilaw ka, pansak sa refrigerator. Nga naman, daghan man takaon. Mabito ng uban, mga ospital, nga naman, inigabli sa ilang ref, magkaligid o tanang dilata, nahagbungan o karni norte, nahagbungan o biflop, maadyo na kay tihik po kaso, ano? Sa may mahitabo, yititanos kay naigo sa lata. Nga naman, di man po kamaumang hatag. Pero ang mga kabos, maka-appreciate sila sa blessing. Nganong magsimuaw sila, nganong muhab-hab sila taman-taman, kay kahibaw sila nga karon piyesta sa balilihan. Wami kahibaw kano sa amin, sunod makakaon. O posible nga sunod, sunod nga panahon nga makakaon mi, inig birthday na pagpadarpan niya. Or inig piyesta na po sa Sagrada Familia karong December. O nga maka-appreciate sila sa blessing. Muna yun na Ginoo karong bulahan ka mo mga kabos sa Espiritu. Nga sa ato pa sa Ebanghelyo karon, ang Ebanghelyo karon nagpahinumdum ka nato nga bisag dato ka, bisag dako kag swildo, bisag dako kag income, paningkamot ka magkapuyo ka sa kinabuhi, sa pagkakabos. Di man sa ning madato kita, di man sa ning madaghan imong kwarta, di sa ning makaangkon kag tingos bawan. Ang makaproblema kung madato ka, una ang imong pagkadato mo na himuon imong Ginoo sa imong kinabuhi. Mga sa Ebanghelyo karon, gipakitaan kita sa Ginoo unsa ang tinuod ng mga kabulahanan. Ingani ang kinabuhi. Kung gusto kita nga makasunod sa paniginan sa mga santos, paningkamot nga makakita kita sa kahulugan sa Ebanghelyo karon ang mga kabulahanan. Kainumdum ko sa usa ka istorya. Day usa ka higayon, day usa ka taga Bohol nga namatay. Taga Balilihan tingalito. No? Taga Balilihan tingalito. Pagkamatay ni siya, pag-abot ni siya sa langit, matay birthday ni San Pedro. Sus lipay siya kaayo nga sus na may daghang kaon, daghang litson din eh, daghang mga imnonon. Kay birthday kong San Pedro, ka-birthday si San Pedro, ika-60 anyo, senior citizen na si San Pedro. Puto nalipay ang taga-Bohol, kamalibre si siya kaon, gikan pag siya gabiyahin sa kalibutan. Pag-abot niya dito, tinga si siya, pag-abot dito, bibo man kaayo ag langit. Ingon si siya nga, uy, paila-ila siya San Pedro, ako taga-Bohol ko, taga-Balilihan ko. Niya San Pedro, gusto kong mahilangit. Iyon San Pedro, birthday ba na horondo? Ako sa kong papilion, kay gahuna-huna ako, di man angayan nga padiritsoon ka na ho sa langit. Kinahanglan nga makakita kag unsay purma sa langit o unsay purma sa impyerno. Aron ka makapili? Ingon po itong taga-Bohol, taga-Balilihan, o itur sa ko sa langit, na itur po ko sa impyerno. Kay aron nga makakita ako, makapili ko asa ko. Kay nga may San Pedro nga, karon kay birthday na ako, papili yung karong asa ka. Offer ni, special offer ni. Gitor ni San Pedro ang taga-Bohol nga namatay, taga-Balilihan nga namatay. Isang gida sa impirno. Ingon dito ang taga-Bohol, drive San Pedro dito, ingon siya, so special so kakarundoy, kay birthday na ako, kitagaan so kagpanahon nga makasuroy sa impirno. Sus pag-abot nila sa impyerno, kay bibo man kaadyo. Dahay beer, why limit ang beer? Iced tea, why limit? Unlimited beer. Ina bottomless ang iced tea.
na dahi disco dahi sayaw-sayaw, why limit ang kalipay? Ingon si San Pedro, ani mo ni impirno? Ingon po tong taga-Bohol nga, ani ko din he, piskaya din he, oy. Mga man yung gikinabuhi sa kalibutan, bibo, ganahan kong bibo. Piskay din he, ani na ko sa impirno, Lord, San Pedro, ani na ko sa impirno? Ani na ko din he, kay gusto kong malipayon sa kong kinabuhi. Ingon po San Pedro, tanawa sa unang langit. Kaya ba si ganahan po ka sa langit? Drive na po San Pedro padog sa langit. Gidrive ba niya itong taga-Bohol nga namatay? Sus pag-abot niya sa langit kay mingaw mang kaadyo. Dahil mga tao nga kasininag puti niya, wadyo, istorya, highway, ganay. Gadukuduko ra kay mga hilumon man dito sa langit kay mga libakira, tuwa ma sa impirno. Ang mga chismosa, tuwa mag-impirno, mga hinom, gadyo sa langit. Kinahiluman. Ingon tong taga-Bohol, taga-Balilihan nga namatay nga, matay di ko mabuhi aning langit. Mingaw man di kaadyo aning langit, mubalik ka sa impirno. Ingon po San Pedro nga, kuidaw ha, nakakita naman ka sa impirno o sa langit, pili ragig usang. Ugon sa imong pilion, di na ginamautro. Asa man dyan ka mo pili? Ingon tong taga-Balilihan nga namatay, gusto ko sa impirno kay bibo, daghang beer, daghang disco, daghang sayaw-sayaw. Na sige, di man kakaganahang langit, ingon San Pedro, balik ta sa impirno. Gidrive ba ni Jaag balik ang taga-Balilihan nga namatay, padung sa impirno. Sus pag-abot sa impirno kay daghang mangkadyo. Una daghang bahong antod. Murabag daghang mga lawas kay pangsubang nga bahong angway nga lain paminawon. Ingon si San Pedro, ibilin na ka na hudin he, kay daghang pagkong bisita, kay birthday na horon. Gusto makag-impirno, ari ka sa impirno. Ingon po itong taga-Balilihan nga namatay. Say mong, noong saman eh. Nga ganina, pag ato na to sa impirno, bibo lagi kaadyo, unlimited ang beer, bottomless ang iced tea, daghang kaon, daghan pag yung sayaw-sayaw, unsa karon, imo kong ibilin ang puro kaadyo. Ingon si San Pedro, ang ga-promo magang impirno gahapon. Maunang mautoy daghang kaon o daghang inom karon wanay promo sa impirno, anha kadiha. O dito, gi-pahiluna siya sa kalayo, ngaway pagkapalong. Paningkamot sa kinabuhi, nga di ka mailad sa promo sa impirno. Kay usahay, piskay ang impirno, pero mahiagom dito sa silot, ngaway katapusan. Ang mga santo sa langit, nagmadaugon sa ilahang mga paningkamot. Kita usab, piskay, ug matapo ta sa kinabuhi sa langit, nga gihulagway ning maong painting. Adyaw pangandoy nga maimpirno, kaya pangandoy sa Diyos alang natong tanan, mahiusa kita dito sa langit. Amen. Atong hatagan sa masipang pakpak ang mga santos, mga balaan sa langit.